Kinsa man gud ang ganahan magpaubos ug magpaulipon. Mga igsuon ko diha ni Kristo, mga anak sa Dios, kini na usab di ay si Reverendo Padre Charles Agustin Culi, nag-auhag na usab kaninyo sa paguban kanako nining pamalandong sa pulong sa Dios. Karong adlaw atong gisaulog ang kapistahan ni Santiago, Apostol ni Kristo. Dinhi sa Archdiocese of Cebu, adunay mga parokya nga nagsaulog sa maong kapistahan. Ang parokya sa Badian, ang parokya sa Sugod, ug ang parokya sa Compostela. Kaninyo diha mga igsuon, maayong piyesta. Diha sa Ebanghelyo karon, sa Jesus miingon, kung usa kaninyo buot mahimong dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug usa kaninyo buot nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya ninyo, sama sa anak sa tao, nga wala muanhi aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang mga tao. Kung atong hunahon og pamalandungan ang giingon ni Jesus, pagkalisura tumanon sa iyang gipamulong, dili gyud sayon nga ikaw magpaubos ug unya sa kadaghanan magpaulipon. Murag sukwahi man ni sa atong tawhanon nga panglantaw, kung unsa ang mahimong dako ug unsa ang mahimong labaw sa kadaghanan. Kung mangutana ta, kinsa man gud ang ganahan magpaubos ug magpaulipon? Kinsa man gud ang ganahan daog-daogon og sugo-sugoon sa kadaghanan? Murag wala man, kay kadaghanan nato, we always long to be great and above the others. Maglumbaanay ta kinsa ang masikat, kinsa ang mas inila, kinsa ang mas daghan og likes and followers diha sa social media, kinsa ang mas adunahan o kinsa ang mas taas og posisyon diha sa katilingban. Maglumbaanay ta, magpatas-anay ta, magkompetensya ay ta. Bisan gani diha sa mga apostoles nga si Santiago ug Juan, makita man usab ang susamang kinaiya diha sa ilang kahiladman. Uban sa ilang inahan, miadto sila kang Jesus. Uban ang tinguha nga sila mapahimutang o makalingkod sa iyang kiliran didto sa gingharian. Nga sa ato pa, gusto sila nga mulabaw sa tanan. Mga igsuon, unsa may hagit sa maong ebanghelyo para kanatong tanan, nga posible natong dadon karong adlaw. We should always remember this. We don't need to compete with one another. We don't need to compare with one another. Why? This is because every one of us is loved and blessed by the Almighty Father. Kita lang gyud dili mahimutang o dili makontento kay gusto man ta ug daghan labaw sa kadaghanan. Apan nganong aduna may mga tao nga gusto mo dako ug mulabaw sa uban? Tungod kini kay we become blind and we keep on looking for the blessings of others and forget that we have blessings also. Hinunoa, kung gusto ka mudako ug mulabaw sa kadaghanan, tinguha ug hikat-uni hinuon ang pagpaubos ug ang pag-alagad sa uban. If you do this, you are great in the eyes of God. Amen.